Hello guys, magkuwanta guys, ari ako yung mani 1 kilo ini siya, then 145 sining aton palit, aton siya ritakon sining nga plastic guys. Ang aton plastic nga gamiton kay 3x10, yan siya kalaba, then aton gramohon guys. Okay, 25 grams naton. Okay, ina lang. Subong sina guys. Utang naton dira. Aton sara tan-awon guys kung pilang aton maglusot sini. Mayon pa dako guys no. Kalusot kita dako. Para kung kuan, magpalit na lang kita yung money guys. Kita na lang mo repack. Yan ang dito guys kasi sa mga atong plan. Dapat na kung ano siya. Ano ba ito? Sunod. Oh, nang dapat siya ko ni mga. Dapat tayo. Okay. Oh. Guys, muna lang siyang nabilin sa aton money. Nga ari nakita nahimo guys, damo-damo na. Oh. Pero, sure. Ano ba? Damo-damo na siya guys. Pero pa na kung siya ihapak kung pila ka ba. Ato na ni siya humanon guys. Ini gamay na lang nabilin. Ato na lang humanon pagtimbang usa naton ni siya ihapon. Damo-damo ka nang mahimo sang 1 ka kilo guys. Damo ang putos. Muna lang siya natong style guys. Palit na lang kita kinilo niya. Kita na lang putos ha. Katipid pa kita. Kasi sinang magpalit kita daan sa tag tig 100. Piso mo lang kasi ng aton. Mayo kay daw. Ito pa kung aton maginan siya sini. Ang aton gigamit nga plastic guys kay 3x10 man, then tagkuan ang atong palit 15. Ang usa ka 3x10. Subong sini guys, padiskapihay lang bigni. Mga palit ko sa kitay dako. Palit na lang ulit. Pops. So first time din nako guys, napalit ko king ani, kanilo nga man ni. Na first time ko din ako nga nag-repack. Isang una, mamadali ako man ni. Kuha naman siya daan. Repack na. Iso-iso dapat ang ginan siya. Karon
aton timbang guys kay 26 grams. Oh, di ba? Ingani kada mo ang 26 grams. Gaan mi na siya guys kay ugan naman kaayo. Nya kani kay na may sobra nga unong kabuok ato na lang itong paslak diri. So, manata guys. Bali ang atong nahuman kay ihapon nato. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 ari siya guys, 20 ka plastic, 20 packs. Nya, ito siya, 100 na to. Magyap na kita siyam para 45. Duha, tulo, pat, lima, unom, ito, wow, siyam. Napo, siyam lang siyam. Ari siyam. 29 eh. Nya ari, dulo para sa plastic, 15 ang atong plastic. Ari 29 kay para ni sa manig. Ari na siya guys ang atong inansya. Kaya ari tayo lusod nga. Duha, upat, unom, wow, 11 ka buok. So lusod kita 55 pesos guys. So okay na kayo. Sa 145 naka 55 kita ginan siya. Okay? Lumaw na siya guys. So that's it for today's video. Ayaw pagkalimot tag share, like o comment. Na i-subscribe na lang po ang kaniya channel guys or follow sa atong Facebook page Gab Store. So salamat kayo. Thank you for watching. Bye bye.